So mga igsuon, mga higalan ini nga hapon ah, paabot ko kaninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo og usan nako kapag dasig sa inyo igsuon mga higala auhag no nga karong nga hapon akong ipaabot ang pulong sa Ginoo sa mga katawhan sa atong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga kini nga mensahe igsuon pinaka-importante jud no nga dapat natong masabtan no nga diri sa kalibutan ato jud hunahunaon nga kita nga tao diri sa kalibutan is lumalabay lang no temporary lang jud tan ning kalibutan og gusto nako nga ipaabot ang pulong sa Ginoo sa mga katawhan aron nga kini sila makahibalo o masayod no nga ang ginasulti sa Dios karong nga panahon igsuon dapat natong masabtan no dapat tagaan nato og importante sa atong kinabuhi ug sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna nga ang Dios nagapamatuod siya sa iyang mga pulong og kini nga pulong igsuon is a Bible, is a manual. Gusto nako nga ipaabot no ang pulong sa Ginoo kay kini mao ang manual nga manual nato ni nga masabtan nato no nga ang kaluwasan no naara jud sa Ginoo og ato kining masabtan igsuon ang pulong sa Ginoo nga sa pagsugod pagyud sa paghimo sa kalibutan igsuon naghimo ang Dios sa kalibutan pinaagi sa iyang gahom sa iyang mga pulong igsuon gihimo niya ang kabukiran, ang kadagatan, ang kalangitan, ang bituon, ang adlaw, ang bulan iyang gihimo pinaagi sa iyang mga pulong o gihimo niya ang tawo igsuon pinaagi sa iyang pag-umol no na ang tao nga si Adan og gusto nako nga masabtan ninyo nato nga pinaagi kang Adan o kay iba dapat masabtan jud nato nga kining duha ka tawo nga babae ug lalaki nga si Adan ug si Iba nakasupak ni sila sa balaod sa Ginoo no nga nakasala ni sila sa panahon nga gisalig sa Ginoo sa ilaha ang ginatawag nilang tawag nga Garden Eden no mo na yung ginatawag nga gisaad sa Ginoo sa ilang nga pagapuy-an magatiman sa mga kahayupan o gisalig sa Ginoo sa ilang mga kamot no kining lugar. So ang problema lang ini tungod kay si Iba nadala siya sa pagtintal ni Satanas og mao ni hinungdan nga nakasala si Iba og si Adan tungod sa pagsupak no nila sa sugo sa Ginoo. So muna ang hinungdan nga ang tawo makabaton tana og kinabuhi nga walay katapusan, wala na tanan tawo hindi na ang tawo magkasakit, dili na tayo problema ang tawo pero tungod kay sa pagsupak ni Adan ug ni Iba ang tawo nakabaton og kasalanan ug mao ni hinungdan nga gitunglo sa Dios ang tawo. Ug mao ni nga ang tao magkasakit, ang tao mamatay. So ang tao ay kalipay, ang tao ay kalinaw, ang tao walay katagbawan. Mao ni karon ang tunglo nga gihatag sa Dios sa ato tungod sa pagsupak ni Adan ug ni Iba. O karon nga mensahe igsuon, gusto nako ipaabot nga dapat natong masabtan nga kini nga mensahe dapat maaplikar sa atong kinabuhi no ato ning maaplikar ang pulong sa Ginoo importante kini sa ato kay atong hunahunaon tungod sa sala nga nisulod sa ato di sa kalibutan gikan kang Adan ug kag Iba ni kuyanap sa tanang katawhan ang sala nagdala ni og kamatayon igsoon dili lang kamatayon nagdala ni problema nagdala ni balatian nagdala ni sa kagubot sa pamilya igsoon muni nga dapat natong masabtan nga ang tao di sa kalibutan is a temporary lumalabay lang jud siya no ingon ni Santiago nubo ra gyud ang kinabuhi sa tao ingon ni Haring Solomon ang tao sama lang kuno sa adlaw nga mugawas sa buntag pagkahapon musalop na pud siya muna ang kinabuhi sa tao muna nga diri sa kalibutan igsuon wala tay mabatunan nga kalipay wala tay mabatunan nga kaharuhay permente no moabot gid permente ang problema moabot ang mga kagulanan no mga kagubot tungod kay giharian na ni Satanas no ibig sabihin giangko na ni Satanas ang kalibutan so muna nga karong nga hapon gusto nako ipaabot o i-emphasize ang pulong sa Ginoo nga gikan kang Adan nga sala ni kuyanap sa katawhan ug mo ni ang basahon nato karon nga pulong sa Ginoo no og naamoy mga Bible sa balay pwede niyo ko sabayan ini nga pagtan-aw pwede niyo tan-awon niyo sa Bible basahon nako ni siya ang Roma sulat ni Apostol Pablo og chapter 5 verse 1 musugod ako sa pagbasa kuanday siya Roma 5 verse 12 no Roma 5 verse 12 basahon ako
Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo dinhi na sa kalibutan. Ang ingon siya ang tawo dinhi na sa kalibutan. Ang sala wala pa gani ihatag ang balaod apan diin walay balaod wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moses ang tanang tawo na giharian sa kamatayon. Bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot apan dili managsama kini sa duha kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios kay kun daghan ingon siya daghan ang mga matay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo pinagi sa usa ka tawo nga mao si Kristo. Mao ni suon nga si Adan nagsupak ni siya sa balaod sa Ginoo. Mao ni nga ingon siya sa 12 misulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Mao ni igsuon nga ang Bible nagasulti sa ato nga ang tawo mamatay jud tungod sa kasalanan. Mao ni nga atong hunahunahon igsuon sa atong kinabuhi, atong ibulay-bulay sa atong kinabuhi nga bisan unsa ta kadato nining kalibutan, maangkon man nato ang kayamanan sa kalibutan, magwapo man ta, unsa man nga kahimtang dagko man tagbalay, nindot man tag mga sakyanan, naman tay mga eroplano, unsa mga butang igsuon ang tawo mamatay. Ug mao ni ang giingon sa Bible nga walay tawo nga mutagal ining kalibutan kay ang tanan nakasala. Mao na ang utlanan nato nga giingon sa Ginoo. Ang bayad sa sala kamatayon, pero ang gasa kuno sa Dios kinabuhing dayon. So muna nga igsuon mga higala karong hapon nato masabtan, emphasize nato. Nga kining lawas nato igsuon nga mamatay nga gihimo sa Dios gikan sa lupa, iya kining giumol no Genesis. Ingon sa giumol niya ang lawas ug iya kining gihuipan sa ilong ug ang tawo nakabaton sa kinabuhi. So igsuon Ginoo ang naghatag sa kinabuhi sa tawo. So Ginoo pod ang magbuot sa tawo nga ang tawo mamatay. Mo ni dapat natong masabtan. Igsuon nga kining kamatayon nato naa ni say hangganan o katapusan, no? Naa say kamatayon nga naman kining lawas nato nakasala. Mo ni siya nga kining lawas nato igsuon nga ginapagnindutan nato, ginapagwapo, ginapagwapa ni nga lawas nato, ginapakaon nato igsuon. Bible nagaingon igsuon ang pulong sa Dios nga mobalik ni siya sa abog. Muna nga basahon nato ang Genesis nga ang giingon sa Dios no nga dapat datong masabtan no nga ang gisulti sa Dios sa Genesis nga ang tawo diri sa kalibutan nga tinunglo no. So basahon nato ang 19. Kung unsay tunglo nga gihatag sa tawo, ingon siya magpatulo ka sa imong singot ug maghago pag-ayo, una muhatag kanimog abot ang yuta hangtod nga mobalik ka sa yuta nga imong gikanan no. Gihimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka mopauli. Mo na ingon sa Bible nga gihimo kuno kita sa lupa ug sa lupa po kita mobalik. Kining lawas nato igsuon gihimo ni nga gikan sa lupa. O kining lupa igsuon nahimo ni siyang tawo no sa gahom sa Dios. Ug mao ni nga atong lawas ginapakaon ta, ginabistihan ta, ginapanindutan ta. Pero ang Bible nagaingon, ang pulong sa Dios nagaingon nga mobalik daini sa yuta igsuon. So muni nga dapat natong masabtan nga kining lawas daay nato igsuon naa ni siya espiritu paghimo sa Dios no. Naa ni siya espiritu nagihatagan ta og espiritu. Muna nga kung mamatay ning tawo igsuon mubalik na iyang lawas sa lupa o kining iyang espiritu di ay mubalik ni sa Dios. O kining espiritu nga mubalik sa Dios mao ni siya ilisan niya sa lawas nga dili na madunot, lawas na nga dili na mamroblema, lawas na nga dili magutom. Mao ni siya ang ginatawag nga espiritu. Ilisan niya lawas nga dili na madunot. Ug mao ni nga lawas igsuon kung mailisan na sa dili pagkadunot, delikado ni siya kung hukman ni sa Dios. Kay kung hukman ni sa Dios no nga wala kay sulat sa libro sa kinabuhi, wala kay pangalan sa book of life, wala nimo madawat si Kristo sa imong kinabuhi, wala nimo giaplikar ang iyang pulong, wala nimo gikinabuhi ang pulong sa Dios no.
nga wala nimo sa sandigan 100% sa Ginoong Kristo sa imong kinabuhi, mo na igsuon nga dili gyud mahisulat ang atong pangalan sa Book of Life. Unsa man ning Book of Life? Book of Life, no? Kining libro sa kinabuhi. Gipamatud-an ni sa Dios nga dito sa langit igsuon nga ang tawo mamatay, ingon sa Hebreo 9:27, ang tawo kausa lang mamatay human hukom, no? So pag abot sa langit igsuon, akong i-emphasize, pag abot sa langit igsuon, mubarog kita dito sa trono sa Ginoo, matag usa hukman. Ibuklad ang libro sa binuhatan og libro sa kinabuhi. So kung wala kay pangalan sa libro sa kinabuhi, itambog sa linaw nga kalayo. Muna igsuon. Muna ang giingon sa Bible. So muna nga ang atong lawas igsuon nga ginapakaon nato, ginapanindot nato, ginabistihan nato, gina-enjoy nato ang atong lawas, kini nga lawas igsuon mubalik ni sa abog. Pero kining espiritu nga gihatag sa Dios, mubalik kini sa Dios. Okay, basahon nato igsuon para masabtan nato. Okay, gusto nako nga ipaabot sa inyo ang pulong sa Ginoo, no? Abot sa kinabuhi, no? So mao ni siya ang giingon sa Bible nga dapat natong maaplikar sa atong kinabuhi igsuon. Ingon niya sa Ecclesiastes 12 verse 7, ingon siya, unya mapauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu magpauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. So klaro igsuon, ingon pa, no? Ingon ni Solomon nga ang kinabuhi kuno sa tawo imo sa unya mipauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu magpauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Ibig sabihin kining atong lawas daig so mobalik kini sa abog ug ang atong espiritu mobalik sa Dios. Og mo ni siya nga kining espiritu nato mo ni pinaka-importante. Dapat ning espiritu nato nga niya sa atong kinabuhi mapakaon ni siya sa word of God kanunay ka mag-ampo, kanunay ka muduol sa Ginoo, kanunay ka musimba sa Ginoo. No mo ni siya pagkaon sa espiritual. So sa physical nato unsa may ipakaon nato, no? Naikanon, unsa diha, unsa mga ipakaon nato sa atong lawas, no? Munay pagkaon sa atong physical, pero ning spiritual nato naa ni say pagkaon, dili sama sa physical nga pagkaon, no? Ang espiritu mukaon siya unsay pakaunon sa espiritu, pakaunon sa pulong sa Ginoo, magampo, no? Mudayeg sa Dios, no? Magpasalamat kanunay sa Dios, mao ni ang pagkaon sa espiritu. So mo ni nga igsuon, delikado kung ang tawo mamatay kay wala man ta nasad sa atong kamatayon. Naay tawo nga kanindot sa lawas pagkaugma mamatay, naay mga tawo nga kadaghan kay mga salapi mamatay, no? Muna nga dili nato mahibaluan na ang kamatayon igsuon, Dios ra jud nakahibalo. So muna nga dapat manganda, mag-prepare kita kay wa ta nasad sa atong ugma. Kay ingon ni Pablo, karon ang adlaw sa kaluwasan dili ugma. Muna nga igsuon ayaw kumpiyansa. Kaya si maingon ta nga ugma lang, no? Ugma lang ko musimba sa Ginoo, ugma lang ko mga lagad sa Ginoo, ugma lang nako dawaton si Ginoong Kristo sa akong kinabuhi. Igsuon kung karong gabi mamatay, di na ka makadawat ugma. So muna nga igsuon na dapat prepare tanan panahon ang pangandam ta, no? Mangandam ta sama sa 5 ka babae nga maalamon nga nagapangandam kanunay. Dili ta may sama sa 5 ka babae nga danghag, no? Katong buang-buang, no? Atong mga danghag nga kumpiyansa sila kaayo. So dapat mahimo ta nga maalamon nga babae nga sama sa tong 5 ka babae nga maalamon, no? Sa Matthew 25. So muna nga ang atong kinabuhi igsoon siguruhon nato, no? Nga dapat matugyan sa Ginoo, atong maduol sa Ginoo, kay wala kita nasayod sa atong ugma igsoon. Muna nga dapat ang atong pukusan karon is espiritu, ang spiritual unsaon nato ma-enjoy ang spiritual, no? Dapat sa tanang panahon, no? Na ato ning atong ihatag ang atong pinaka-base, no? Sa Ginoo. Kung baga ang atong kaugalingon itugyan nato sa Ginoo, maghimo ta sa mga bulaton sa Ginoo, magpasalamat na bundayeg ta sa Ginoo igsuon karon nga panahon dasigon tagyud mo, no? Nga dapat ang spiritual mo ay atong ipalabi karon kay kining atong katawhanon nga kinaiya, atong tawhanon nga pagkatawo igsuon gitagna na ni sa Bible, gisulti na ni sa Bible nga mobalik ni sa abog, no? Muni nga ang tawo may katapusan. So ang Dios nagsaad nga ang espiritu nga iyang gihatag mubalik ni sa iyaha, ug mao ning espiritu igsuon nga gisaad sa Ginoo nga ilisan niya sa lawas nga dili madunot, ug mao ni ang iyang papuy-on sa iyang gingharian.
ug mao ning igsoon karon nga gusto nako ipaabot ang pulong sa Ginoo nga dapat natong masabtan, no, nga ang kinabuhi sa tawo igsoon wala ni pili diri ang kamatayon, magwapa man, matambok, maniwang, tambok man, taas ka nga mga tawo, mubo ka man nga tawo, dato adunahan ka man, pobre ka man, ang kamatayon igsoon wala ni siya nagaingon nga habang buhay, no, kundi ang kinabuhi sa tawo igsoon naa ni say katapusan. Wala pud ta nahibalo sa atong ugma, kay ingon pa ni Santiago daw sama lang ta sa gabon, no, sama lang ta sa adlaw, ingon ni Haring Solomon, sama lang ta sa bulak. Muna nga igsuon dili ang pinakamahalaga, no, nga dapat sa atong kinabuhi mapaimportante sa atong kinabuhi ang ginatawag nga spiritual, no, ang pag-ila sa Ginoo, pagsandig sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, pagtugyan nato sa atong kinabuhi sa Ginoo, no, ato ni sang himuon. Kay igsuon kita ra may makaani ani, no, maunay saad sa Dios ang tanan nga nagtuo nagsalig sa iyaha bisan mamatay mabanhaw. Mao na nga ang pinakaimportante igsuon sa liga nato si Ginoong Kristo, dili reliyon, di ta mo salig sa reliyon. Ang reliyon igsuon balikon ta mo daghan nagasumpake sa reliyon, daghan nagadebate sa reliyon, kay ang reliyon kuno maugi sila makaluwas. Igsuon dili ta mo isgot og reliyon, kay ang reliyon igsuon kuan lang na sa igsuon, pangalan na sa simbahan, pundok lang na sa igsuon ang reliyon. Ang tinuod nga reliyon igsuon i-aplikar ang pulong sa Dios ug dawata si Kristo sa imong kinabuhi, ilhon nimo nga Savior, mangluluwas sa imong kinabuhi, maglalaban sa imong kinabuhi, personal nga Dios sa imong kinabuhi. Mao nay tinuod nga reliyon igsuon, no, kay ingon ni Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran, walay makaadto sa mahan kun dili moagi kanako. Ingon siya sa John 11, 1 John 5:11, no, ingon sa ang Dios mo'y nagpamatuod niini nga naghatag kini og kinabuhi, no, ang Dios naghatag siya og kinabuhi ug anaa kini makaplagan nato kang Kristo Jesus. So basahon nato para maklaro, no, 1 John 5:11 ingon sa dinhi, ang pagpamatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Ang mudawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Klaro igsuon ang Bible nagaingon, no, ang amahan mo'y nagpamatuod, ang Dios mo'y nagpamatuod, no, ug naa kini sa iyang anak makaplagan nato. Ang makabaton sa anak may kinabuhi, apan ang dili mo baton sa anak walay kinabuhi. Igsuon si Kristo, no, ang atong paglaom, si Kristo ang atong kagawasan. Muna nga dasigon ta jud mo igsuon, no, kay Kristo Jesus ta mo sandig. Ilho nato si Kristo nga atong Dios, atong hari, atong maluluwas, atong manglalaban, no. Mo nay atong i-apply sa atong kinabuhi igsuon, dili reliyon. Kay ang reliyon igsuon dili mo'y nagpakamatay. Ang reliyon igsuon wala gilangsang sa krus. Ang tinuod nga reliyon si Kristo Jesus nga gilangsang sa krus aron sa pagluwas sa atong mga sala. Mateo 21, ningon siya. Unsay ingon niya sa Mateo, klarohon nato igsuon. Di pa matud-an ni Mateo, no, nga ang Bible nagasulti igsuon sa Mateo. Basahon nako ang Mateo. O pinaka-importante ni igsuon ang Mateo, no, nga dapat maaplikar nato sa atong kinabuhi. Amo ni ang giingon dinhi. Klarohon nato, ingon siya, manganak siya og batang lalaki ug nganli siyang Hesus. Ingon siya, nganli siyang Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Mao na igsuon nga ang pinakanindot nga reliyon si Kristo, no, kay sa buntis pa si Maria gitagna na nga paggawas niya mahimong batang lalaki nganlang Hesus, kay si Hesus mo'y muluwas sa sala sa mga katawhan. Kita igsuon giluwas si Kristo sa atong mga sala, dili ang simbahan, dili ang reliyon may nagluwas kanato, kundi si Kristo Jesus ang nagluwas sa atong mga sala. Busa awahagon ta mo sandig tuuhin niyo si Kristo sa inyong kinabuhi para nga makabaton ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Ingon niya sa John 14:1, dili kamo magkaguol, salig kamo sa Dios, no, kay si Kristo nag-andam og luna dito sa ato sa gingharian. Kuhaon ta niya ang tanan nga nagtuong nagsalig sa iya, dalon ta niya. Umuna sa igsoon akong pag-awhag. So muna nga klaruhon nato ang atong dalan igsuon, klaruhon nato ang atong pagpangalagad, klaruhon nato ang pag-ila nato sa Ginoo. Igsuon si Kristo gipadala sa ri aron luwason ta sa atong mga sala. Siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Muna igsuon isa ako pagdasig sa inyo ilustrasyon nako. Kung halimbawa igsuon
nga ang plano mo igsuon, example magsakay kag eroplano igsuon, ang imong plano moadto kag Manila karon igsuon, ang imong target nga moadto kag Manila igsuon, klaruhon nimo igsuon ang gisakyan nimong eroplano paingon sa Manila, kay base kung mopaadto nig Cebu igsuon. Muna nga sa atong pagpangalagad igsoon giilustrasyon ko ni sa isa ka tawo nga nagbiyahe nga kung ang imong focus nga moadto kag Manila, klaruha ang gisakyan nimong eroplano paingon sa Manila, kay base ang imong gisakyan ni eroplano para Cebu. Muna siya sa atong pagpangalagad nagdahom ta sa atong pag-ila sa Ginoo, sa pagsunod sa Ginoo nga malangit ta, wa ta kay balo abot sa panahon nga ang atong adtuan imperno di ay. Muna klaro nato igsuon, si Kristo Hesus lang ang atong paglaom. Siya ang atong dalan, siya ang atong kinabuhi, ug siya ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kaniya. Isa lang butang ang akong pagdasig igsuon. Dawata si Kristo sa imong kinabuhi, himuas ang Savior sa imong kinabuhi, tuuhan nimo ang iyang kamatayon sa cross. Dawata sandigi siya 100%, talikdan ang sala. Dawata i-aplikar ang pulong niya sa imong kinabuhi. Muna igsuon makabaton ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug mao ni akong pag-awhag suon, balikon ko gyud permente. Ang atong kinabuhi dis kalibutan lumalabay ta, madato ta di, pobre, unsa man nga klase ka porma nato sa kalibutan. Akong pag-awhag sa inyoha nga kitang tanan mamatay, kitang tanan pagahukman sa Dios. Ug walay lain mohukom si Kristo Hesus. Mura nga igsuon, wala tay madala bisan unsa ta kadato ning kalibutan, wa tay dala bisin ikayod nato atong mga tiil sa pagpaningkamot, mapuno pang atong mahigda patag kwarta, balay ta puno sa kwarta isuon. Pero ang Bible nagasulti, ingon si Apostol Pablo, wala kami magtan-aw sa mga butang nga among makita, kundi ang among ginatan-aw nga mga butang nga dili namo makita. Kay ang butang nga makita igsuon mahanaw, apan ang butang nga dili makita dili mahanaw. Mao na ang ginapamatud-an igsuon. Madato ka man sa kalibutan, haruhay man ang imong kinabuhi igsuon, wala jud ta nakahibalo sa atong ugma, ang Dios ra gyud nakahibalo. So muna nga igsuon, ako lang pag-awhag sa inyo ha karong hapon, dawaton nato si Kristo sa atong kinabuhi, talikdan ang kasalanan, tutukan nato si Kristo, isangyaw nato ang iyang pulong, ipaabot nato sa mga katawhan, dili ta magluya-luya karong nga panahon ni igsuon. Number 1 na karong nga panahon nga daghan na tay mga timailhan nahibalan na nato, mga timailhan nga ginapahinumdum sa Ginoo nga hapit na siya mobalik karong nga panahon ni igsuon. Panahon na nato sa pagsangyaw, panahon na nato sa pagdasig sa mga kaigsuonan nato, panahon na mga igsuon nga i-aplikar nato ang pulong sa Ginoo ug higugmaon ang Dios sa atong kinabuhi igsuon. Muna nga pinaka-importante jud no nga dapat atong dawaton si Kristo sa atong kinabuhi, atong i-aplikar ang iyang pulong, higugmaon ta ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili ang reliyon atong higugmaon, si Kristo ang atong reliyon, si Kristo ang atong Dios, siya ang nagpakamatay igsuon. Muna nga nagpatulo sa sayang dugo, imong sabton si Kristo, nagpakamatay si Kristo tungod sa atong mga sala, tungod sa nahigugma sa tuwa, tungod gusto sa Ginoo nga luwason ta nga dili ta maimperno. Igsuon na sa imo ang desisyon, naa sa imong hunahuna igsuon desisyon, pagbiya sa sala, pagduol sa Ginoo, pagsandig 100% sa Ginoo. Mao na igsuon, dili ta mahisama sa mga parisiyo, dili ta mahimo sama sa mga pakaron ingnon. Dapat igsuon karon makita gyud sa atong kinabuhi 100% nga makita sa Dios nga diin ipakita nato nga kita nagasunod, nagatuman, no, nagasangyaw, nagapamuhat, no. Ipakita gyud nato igsuon mga higala. Ayon na ta papatulog-tulog, muna ginauhag nako mga pastor, kung amay mga pastor karon nga nagluya, balik mo sa pagpangalagad, manangyaw ta, dasigo nato ang mga katawhan, no. Muna akong ginaawag sa mga pastor, no. Antos lang, sunod lang kita sa Ginoo, kay ang Dios ray mapanalangin sa tuwa. Muna ako mga pag-awag sa mga pastor, kung naama mo karon mga kaluyahon, mga kabugaton sa mga pastor, akong pagdasig sa inyo ha. Ginatawag ka sa Ginoo, no, ginadasig ka sa Ginoo igsuon. So muni karong hapon igsuon, akong ipasalamat ug dinhi ko matapos og dalaygon sa inyong tanan mga igsoon mga higala. Salamat kaayo sa tanan ug muni akong pagdasig sa inyo ha. Mabasa gyud mo sa pulong sa Ginoo ug i-aplikar sa inyong kinabuhi ug sunda ang ginugtumana ang Ginoo sa imong kinabuhi, si Hesus Kristo sa inyong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name. Amen.